Patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Maradyaw na buntag kaninjong tanan, ilabi na sa mga taga Surigao City ug Alegria sa Surigao del Norte Province. Galaw-galaw na mga kapuso ug mag-exercise na bisag ana alang mo sa inyong balay para safe na, healthy pa. Good morning, Sai! Mayong buntag sa jail ato sa Bigrit o good morning ang atong mga kapuso din sa Masyo og Tamparan sa Lanao del Sur Province. Mga kapuso, pila na kadekada ang paghimo sa pamilyang Pendang sa Iligan City og frozen desserts. Atong sayron ang sekreto kung paunsa mas nilambo ang ilang produksyon og ilang natabangan ang ubang tao nga magkatrabaho kauban si Olivia Pendang. Samtang Sai sa mga mahiligon og ice cream. Usa ka dabawen niya ang nagahimo sab og lami ang homemade ice cream in different flavors nga dunapay Keto Collection. Atong makauban unya taod-taod si Jenna May San Luis. Samtang makauban ni Attorney Resty Sabisto, ang kapuso actress ug idol sa kusina host, kapusong China Ortaleza. Una nato makahinabi ang atong mga bisita karong buntaga. Nasayod ba ka kapuso kung kinsa ang unang mga nahimuyo sa Dipolog City? Ang Subanen Tribe, ang early settler sa maong syudad, naggikan ang pangalan sa ilang tribo sa word nga suba o river ug buot pasabot river people. Tungod niini una gitawag nga Dipolog, gipanganlan ang maong lugar nga tulwanan nga buot pasabot as settlement by a river. Karon, gilasab ang Dipolog City isip gateway sa Western Mindanao tungod sa kadaghan sab sa mga terminal nga naa sa maong syudad. Mga kapuso, sa mga okasyon, labi na og birthday, dili kayo mawala ang ice cream. Gani bisa sa mga merienda, naagid tay ice cream cravings, labi na og init ang panahon. Atong makauban karong buntaga ang usa ka homemade ice cream producer dinhi lang sa Davao City, si Jenna May San Luis. Ma'am Jenna, maayong buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, ma'am? Maayong buntag ug maayong buntag sad sa tanan nagtan-aw sa At Home with GMA Regional TV. Okay ra ko diri, sir. Kamusta man ka? Okay ra pud kaayo ko, ma'am, ug it's a pleasure nga naa ka diri sa atong programa. Ma'am, unang-una, paunsa ka nagka-interes sa paghimo og ice cream? Well, tung last year kay kanang napansin lang nako ba nga in a month kay mga 3 to 4 times ni nagakaon og ice cream. And at the same time, akong mama kay nagabuhat og ice cream kung bata pa mi. So ako as kanang akong interest is into manufacturing man jud, why not make our own? So mo to nagtry ko og buhat og amo ang sariling ice cream na amo alang kong gina-consume sa balay. So after ato kay slowly kay ginabaligya lang nako siya sa mga silingan ug sa ako ang mga kaila lang pod. Pero ma'am, paunsa ka nagka-ideya sa tamang mixtures yun sa ice cream? Research kung unsa lay nasa available na mga recipes sa internet, sa recipe book, ug unsa tong existing na recipes sa akong mother. So nag-R&D, nag-research and develop ko og different flavors. So trial and error gyud siya hantod sa ma-achieve kung unsa to ang lasa na gusto namo makuha. Ma'am, sa ibang flavor sa ice cream na kay Keto Collection o kining non-dairy frozen dessert,
ngano ka nag-come up og ani nga flavors, ma'am? Sa ako ang mga friends and colleagues, kay I have friends na naga-plant-based diet and naga-keto diet. So, syempre, gusto nila matilawan ang akong ginabuhat na ice cream. So, sige, ginakulit ko nila, gina-request nila na mag-come up ko og recipe na pwede sa ilahang diet requirement. And after ato, kay naganahan man sila, so gitry na ko siya og market food to others. Ma'am, ang income ninyo sa pagbaligya og mga ice cream, paunsa nakatabang sa inyong pamilya? Well, to be honest, ang amo ang family, my brothers, we are very lucky na during this time kay naa pa mi, employed pa mi sa amo ang employer and continuous ang amo ang income. So the very reason jud na nganong gusto nako siya i-continue even if kanang naga-continue na ang ako ang work is because gusto nako mag-help out sa ubang people, especially katong makita nako no amo ang neighbors kay matanggalan sila og trabaho or dili sila maka-continue sa ilang work kay daghan kaayo reason. So gina-offer nako sa ilaha, so ang someone else ang naga-deliver, nagatudlo pud ko og kaila namo nga kanang siya ang magluto sa ice cream. So katugid siya akong intention actually for now. In this time of pandemic, nang kinahanglan gyud tag tao no kasama ni Ma'am Jenna nga naga-offer og tabang gyud sa mga nanginahanglan. O karon mga kapuso, ipakita kanato ni Ma'am Jenna ang iyang paghimo sa lamiang homemade ice cream. Karon ipakita na ko sa inyo ha, paun sa magbuhat og cookies and cream ice cream. So, ang una natong buhaton kay i-prepare ang mga ingredients. For the ingredients, kailangan nato og cream, full cream milk, we use brown sugar, tapos kanil mga starch and emulsifier, then crushed Oreos and Oreo sandwich, pati vanilla extract. Pagkahuman og luto, ato ang salaon ang ice cream base. Then, ibutang nato ang base sa chiller for minimum of 4 hours or overnight. So, karon bugnaw na ang atong ice cream base o pwede na nato siya ibutang sa ice cream maker. Alright, daghan kay salamat Ma'am Jenna sa imong oras ug higayon na gihatag sa At Home with GMA Regional TV. Ingon man pag-share sa imong istorya, isip usa ka local ice cream producer. Mga kapuso, tutok lang mo, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.
Chikahan na kauban ang atong bisitang kapuso artist nga makahinabi ni attorney Resi Rizada. Resi! Daghang salamat, Arjo! Maayong buntag mga kapuso ug welcome to This Talk. Karong buntaga atong makauban ang kapuso actress and idol sa kusina host, Kapusong China Ortaleza. Maayong buntag, Miss China, and welcome sa At Home with GMA Regional TV. How are you? And of course, your family. Maayong buntag sa iyo and maayong buntag sa lahat ng kapusong nanunood dyan sa Mindanao. My brother is in Cagayan de Oro, so Wow. hello! At may may pasigaw pa yung baby ko sa lahat. It's okay. Pero pwede nga baka pwede nating maisama dito. Anyway, Miss China, syempre alam namin na this could be a struggle for you as a wife and of course as a mom, but how did you manage your life at home? Surprisingly, it's not as tough as I expected it to be. Siguro parang yung buong proseso na nandito kami sa bahay. Maraming beses ko ngang inuulit na mas marami pa rin yung positive kesa sa, 'di ba, negative na pakiramdam. Kasi number one, it's always nice to be with my family and to see the children develop. At the same time, marami kaming natututunan na skills ni Kian. Thank you also for sharing that with us, Miss China. And also ito, idol sa kusina. Nakukwentuhan mo naman kami about your whole experience with Chef Boy. Logos idol sa kusina. How has this whole experience? Nagiging expert ka na ba when it comes to cooking? Actually, I miss Chef Boy. We haven't seen each other for months. But I'm happy because kasama niya yung pamilya niya sa farm niya sa Compostela Valley. The involvement in Idol sa Kusina has been a blessing in my whole married life because before nga, I wasn't really a homemaker. I was a career woman. So I didn't know anything. After being with the show for how many years now, yung skills na nahasa throughout the years na nagiging assistant or sous chef ako ni Chef Boy really were very important throughout the pandemic because especially during the ECQ because we really had to cook. Diba? There weren't any restaurants open for deliveries and it was just scary during that time to buy anything from the outside. So I had to cook, which meant na we realized how expensive it is na lumalabas ka at bumibili ka ng pagkain sa mga restaurant. So, natuwa kami ni Kian because it really helped out in our budget na mapahaba pa namin yung savings namin because we were cooking at home and we were cooking healthy. A lot of gulay and fish. We cut down a lot on meat kasi nga parang yun nga it's very important to take care of your health during this time. Mula sa iyo, parang kahit naka-community quarantine tayo ngayon, that doesn't stop you from sharing your life, your stories, and your insights. Tell us more about #Usapang Artista. What is this all about? And what do you think is the greatest siguro misconception about celebrities like you? Okay. Well, I'm really blessed to have been able to collaborate with my fellow artists. So, this is actually a concept that four artists thought about, and I'm really happy that GMA Artist Center supports us continuously throughout this pandemic. They're always so kind to us, especially with our ideas. So I was lucky enough to work on this project with Mikoy Morales and Benjamin Alves and Ana Fileo. So the show is called How Do You Feel? Yung gusto namin kasi makita talaga ng mga tao dun sa show is how actors are and yung proseso namin pagdating dun sa craft ng pag-arte. It's actually on the YouTube channel of GMA Artist Center, so they can just search for the episodes. Thank you very much, Miss China. It has been, a very meaningful conversation with you this morning. Maraming salamat. Thank you so much! And that was Kapusong China Ortaleza. Pero mas nailhan na gyud nato si Kapusong China not only as an actress but also as a wife and a mom. Sila mo mga kapuso kay mabalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.
Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, gawas sa ice cream, labi na sa mga bata, halinon kaayo ang ice drop ug milk bar. Kana ug uban pang frozen desserts ang gipasigarbo sa Tailigan City nga si Olivia Pendang. Ato siyang makauban karon. Ma'am Olivia, mayong buntag ug dayon ta sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta na ka, ma'am? May buntag, maayo, pero siyempre medyo na ay kaguol because of the situation. So not only for me but for my mga kasama namin sa negosyo. Ma'am, paunsa ba nagsugod ang inyong paghimo og frozen desserts? Right after martial law, we were residing in Manila. My father nag-decide siya to go to Mindanao with his relatives para dito maglagay ng ice buko business. Hindi yan sa kanya but sa relative niya. So kasama lang siya to work here. And then after that, sabi nung relatives niya, hindi sila pwedeng magstay sa Mindanao, particularly sa Iligan City. So they decided to go back. Ang father ko, because wala namang siyang ibang babalikan sa Manila, decided to stay. At kung ano man yung naiwan na mga machineries, everything na pinut up ng investor, relative nila, yun na lang ang pinagtiyagaan niya to start for himself. Ma'am, gikan sa imong papa, unsa nga mga frozen desserts ang inyong ginahimo? Ang first na product niya is the Real Buko Bar. Buko Bar siya, milk-based with buko. And then, meron siyang special mongo, meat-based, pero merong red mongo. And then, meron siyang cheaper variant. Ang tawag namin doon is ice drop. So, yun ang tatlong original na products ng father ko, which up to now, we have. Unsa sa tan-aw nimo ang anaa sa inyong frozen desserts nga nipatok kini sa mga customer? Since 1976, hindi namin change yung formula na ginawa ng father ko. Meaning, we buy locally. Lahat ng mga raw materials namin are being provided by the local farmers, like yung mga butong, yung mga gata, and all the other products, raw materials can be purchased in Iligan City. Hindi kami bumibili ng mga mahirap, hard to find na mga items outside Iligan City. Because of the simpleness of our products, yun ang naging tatak namin na simple lang siya, pero or hindi siya complicated, pero yun ang gusto ng mga bata. Sa imong pag-manage na, ma'am, na ba kay mga gidugang nga mga bag-ong produkto? Yes, sir. Nagdagdag ako ng meat bar. Right after na mawala na sila, meaning my parents, halos kasi sabay silang nawala eh. I have to try the meat bars. Okay, noong 2013. And then up to now, meron kaming meat bar. And then just 2 years ago, we tried na how about taho. We make taho. Kasi ang talaga namin gustong maging kasama sa negosyo are the vendors. So yung taho and the buko bar, they are together para sa mga vendors. Ma'am, paunsa ba nakatabang ang paghimo og frozen desserts sa inyong pamilya? Ang malaki talaga. Hindi lang sa pamilya namin. Of course, sa pamilya namin, we do this because this is our work. And because this is our work, ang aming target is for my children and mga susunod pa to improve ourselves. Pero hindi yun ang point. We do this because we want to help. We want to help people na hindi naman sila makakapagtrabaho sa mga
malalaking kumpanya. Hindi naman sila makakapagtrabaho sa mga 8 to 5 na mga work. So, ang aming intention, not only for ourselves, is to help underprivileged people sa aming community. And hopefully, ginawa na yun ng father ko, nakatulong siya, nakapagpaaral din sila, na-improve din yung kanilang buhay because of our company, our establishment. And we would like to do this for a longer time. And we are trying to put our feet down. Kailangan namin maging resilient sa mga panahong ito so that we can help more people. Daghang kayong salamat Ma'am Olivia sa imong oras ug gigayon nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV. Amping mo diha pirmi ma'am sa Iligan City. Salamat. Say isip mahiligon sa pagkaon ug ice cream. Okay lagi, into manufacturing sub. Busa gisugdan ni Jana May San Luis ang homemade ice cream production. Apan layon niini, mao ang tumo nga makatabang sa uban nga nanginahanglan og panginabuhian. Labi na karong daghan ang nawalan og trabaho tungod sa pandemya. Samtang Jill, gikan pa sa iyang amahan, gipadayon ni Olivia Pendang ang pagpalambo sa produksyon sa frozen desserts. Dili lang sab kini alang sa ilang pamilya, kundi nahimo kining instrumento aron matabangan nga mahatagan sab og pagkakitaan ang mga anaa sa underprivileged sector. Side akong tabang alang kay China Ortaleza nga nahimo siyang co-host sa Idol sa Kusina. Sanglit nagamit kay diyang iyang mga natun-an sa pagluto panahon sa quarantine. Gani nadiskubre niya mga kapuso nga mas tipid ay ang budget karong wala na sila naga-eat out. Mga kapuso, hinaot namo nga na-inspire kamo sa istorya sa atong mga bisita. Susama na lamang sa panultihon ni Abhijit Nascar nga help those who are less fortunate than you, for it is real human existence. Sakto sa tong episode karong adlaw. At ang mga kapuso, kung kinsa nasab ang atong mga makauban nga bisita ugma. Alas 8 gihapon sa buntag, dinhilang sa inyong Morning Kabanding, ang At Home with GMA Regional TV. Makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com ug ayaw kalimot mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Mga kapuso, always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Stay safe and healthy mga kapuso. Ako si Cyril Chavez. Kinisab si Orgil Relator. Buong puso para sa kapuso.